sa lagidong tanamu, dili na mag-usab kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsoon, padayon tang magampo sa Ginoo din hinining misa alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan, alang sa pagkahunong na, pagkasulbad na niining pandemic, alang usab sa atong pagampo ug pasalamat sa Ginoo sa atong mga benefactors and donors nga nagpadayon sa pagtabang nato dinhi. Labi na gyud sa mga namalitron sa atong bag-o na sad nga hope and opportunity slots na ihatag unta sa Ginoo kanila ang mga grasya ng ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ampingi ang imong banay nga gitudluan kanunay sa mga buhat nga maayo ug lipaya kami sa mga panabang karon aron sa imong kaluoy maagak kami nimo nganha sa kinabuhi nga way katapusan sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Miingon ang katawhan sa Judea ug ang lumulupyo sa Jerusalem. Hala, hipuson ta si Jeremias, kabsan bagod kitag pari nga makatudlo kanato, o mga taong maalamon nga makatambag kanato, o mga propeta nga makasangyaw sa gisulti sa Dios. Dili. Pasakaan ta siyag sumbong ug dili na kita mamati sa iyang isulti. Busa nagampo ako, Ginoo, patalinghugi in taon kining isulti ko kanimo. Ingon man ang gipanulti sa akong mga kaaway batok kanako. Ang kaayo baslan ba di ay dautan? Apa naghimo sila gahong alang kanako. Hinumdumi nga midangop ako kanimo aron paghangyo kanimo nga hunungon mo unta ang imong kasuko kanila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Luwasa ako, O Ginoo, diha sa imong makanunayon nga gugma. Luwasa ako, O Ginoo, diha sa imong makanunayon nga gugma. Luwason ako nimo sa litag nga ilang gibutang alang kanako. Kay ikaw man ang akong dalang panan sa imong
makamot akong itugyan ang akong espiritu. Imo akong luwason o Ginoo, umatinumanon nga Dios. Luwasa ako o Ginoo, diya sa imong makanunayon nga gugma. Nakadungog ako sa mga hagawhaw sa katawhan, nga nahadlukan ako gikan sa tanang dapit. Sa ilang pagsabot-sabot, bato ka nako. Sa ilang paglaraw, sa pagpatay ka nako. Luwasa ako o Ginoo, diya sa imong makanunayon nga gugma. Apan ang akong pagsaliga na kanimo o Ginoo, nagaingon ako, ikaw ang akong Dios. Diya sa imong mga kamot, ana ang akong destino. Luwas ako gikan sa mga hakgom sa akong mga kaaway, ug sa akong mga manggugukod. Luwas ako o Ginoo, diya sa imong makanunayon nga gugma. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligonong ta sa mong pagtuo, ugagaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw. Mayaon ikaw o Ginoo. Samtang nagtungas si Jesus paingon sa Jerusalem, gilain niya ang napulog duha katinud-an o giingna niya sila. Pamati kamo, nagpadulong kita sa Jerusalem og didto ang anak sa tao itugyan ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Siya hukman nila sa kamatayon ug unya itugyan nila ngadto sa mga dili Hudiyo ug bugal-bugalan siya ug latoson ug ilansang sa krus. Apan sa ikatulo ka adlaw banhaon siya. Unya ang asawa ni Zebedeo miadto kang Hesus uban sa iyang mga anak, miyukbo kaniya og mihangyo kaniya usa ka butang. Nangutana si Jesus kaniya, unsa may imong gusto? Siya mitubag, isaad kanako nga kining duha ko ka anak, palingkuron mo sa imong tuo ug sa imong wala kun maghari ka na. Si Jesus mitubag kanila, wala kamo masayod sa inyong gipangayo. Makahimo ba kamo pag-inom sa kupa nga sa dili madugay akong imnan? Sila mitubag, oo, makahimo. Si Jesus mingon kanila, kamo makainom gayod gikan sa akong kupa? Apan wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo ug sa akong wala. Kining mga dapita alang lamang niadtong giandaman niini sa akong amahan. Sa pagkadungog niini sa napulo katinun-an, nangasuko sila sa duha ka magsuon. Busa,
gitawag ni Hesus silang tanan og giingnan. Nasayod kamo nga ang mga punuan naghari sa mga tao ug ang mga kadagkuan nagmando kanila. Apan dili kini mao ang paagi nga angay ninyong sundon. Kung usa ka ninyo buot mahimong dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Ug kung usa ka ninyo buot nga mulabaw sa tanan, kinahanglan nga magpaulipon siya ninyo sama sa anak sa tao nga wala muanhi aron alagaran kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigong ikaw, Kristo. Naay pipila nga gipangsulti ni Kristo mga igsuon nga naghulagway unsang klasiha sa kinabuhi or sitwasyon didto sa langit. Doon na sa to siya giingon nga sa langit wa nay minyuay. Wala nay minyo didto. Muna kamo ganahan mo moadtog langit. Ha? Nya wala na rabay minyo ay didto, nya kamo mga minyo unsaon na lang. Ang imong bana lain ay giagbay-agbayan adto di ka ka masilos. Ang imong asawa ang pari na magsigig agbay-agbay magsabak-sabak pa. Nya unsa man di mo masilos. Wa na may minyo didto, wa na may minyo ay. Sa to pa ang tanan ana kumon. Napasigisulti nga sa langit kuno gabaha ang pagkaon og mga lamiang ilimnon nga mga bino. Di tuwa na dito ang mga palainom, sige inom ya, ganahan mo mukuyog sa mga palahubog. Siging inom. Sigig kaon, nya kamong gasigig paslim, managko mog mayo dito. Kay gabaha kong pagkaon. So mga pipila ni ka mga sitwasyon ba nga mulahi ang langit kaysa kalibutan. Nya karon naa say laing kalainan. Niingon ang kaning inahan ni San Juan og ni Santiago, siguro ni James and John, anak ni Zebedeo nga palingkura niya ning akong anak sa imong wala og sa imong tuo kun maghari ka na. Karon ang gitug-an ni Kristo didto sa langit wala nay ranggo-ranggo. Wa na nang ranggo-ranggo ba kanang presidente ka, senador, unsa pa nang uban niya? Congressman, gobernador, board members, mayor, konsihal, barangay kapitan, kana mga santo papa, obispo, kardinal, monsignor, pare, wala na dito. Ranggo-ranggo. Nya karon ganahan mo na amoy ranggo. Sa inyong balay, wa mo'y ranggo-ranggo dito. Pwede bang makasugo ang mga anak sa ginikanan? Ha? Pwede sa inyong balay? Pwede? Pwede bang makabadlong ang anak sa ginikanan sa inyong balay? Di mo masukog badlongon mo, ingnon mo sa inyong anak na bad mana ma, suko ka, bad mana. Di kami kumuton ko ng baba ni mong buanga karon tubag-tubag ka diya. Ana. Ang inyong maid, pwede mo ingon, sir, ikaw lang sa panglimpyo CR. Ma'am, ikaw lang sa iloto, ma'am. Tuog sa ko. Pwede na sa inyong balay. Dili, patay mo dito sa langit. Di mo ka maungupuyo. Kay matod pa ni Jesus dire, ang labing taas kaninyo, kinahanglang mahimong alagad ninyong tanan. Ana, kay sama kuno niya, mianhi siya aron pag-alagad, dili sa pagpaalagad. So dito sa langit, ang pag-alagaray mo'y tua. Ang pag-alagaray ba? Sa inyong silingan, wa mo ana nga, kami mo'y dato, kamo mo'y pobre, wa mo ana. Ako mo'y tag-iyas yuta, kamo di mo tag-iyas yuta. Ako'y magbuot, kinsay mo agis akong yuta. Wa mo ana. Wa mo mangural.
Oh, musugod kay kag pangural di nangang ko nakaako ning yuta, wa mo'y labot dinhi. Ang musod gid dinhi mamugos, patay gyud mo nako. Private property ba yan eh. Sa langit wa na oy. Wa na. Mao bitang way lingkuranan sa tuo, way lingkuranan sa wala, nga specific yun para ni kinsa. Wa na. Kay ang langit, ang tag-iya sa langit, ang tanan nga tuas langit. Kitang tanan kun malangit ta, pulos na tatag-iyas, tibuok langit. Pwede na tang mulingkod sa kilid ni Jesus, bisag kinsa nato. Wa na nang ranggo-ranggo. Mobitan nang usay makabati ko nga ang mga mystics, mga dahil mystics bang usahay ba questionable ang pagka-mystic, baka nang nakakita ko no siya unsay langit, nya tuwa ko no didto si kuan, moy galingkod to dapita, si kuan di adiri. Nakuna pa din ang ranggo-ranggo sa langit nga Jesus wa na man rangguhay. Kaya dapan ditong ranggo-ranggo, awa na, di na langit. Muna dinis kalibutan, sugda na tong puyo ang langit. Unsa may kinabuhis langit? Una, gugma. Naaday ranggo ang gugma. Wa oy, og nahigugma ka, way rangguhay. Maobitan na imong bana, mahigugmas inyong maid, malupigan ka usahay. Ngano man? Mao na may kuyugas bana, mao na may gawas-gawason sa bana ang maid. Kay nahigugma man. Kana bitang mga famous kayo nga mga drama story diha sa ato mga teleserye, langit og yuta ang inyong kahimtang, dato og pobre naghigugmaay, naapa di ay ranggo di ay. Ang saop og ang amo nagkahigugmaay, pare og kaning kuan, madre kahigugmaay ana. Wa na nay ranggoy, basta nahigugma ka, britso gina, pariha kita, level ta. Naman gani uban, mga dato kaayo, mobiya silang balay, bahalag bunogon, basta moadto gis iyang gihigugma, magpakasakit. Muna, ang langit kay gugma man, ayaw na ng ranggo-ranggo, ayaw na ng authority. Unsa may naa diha? Gugma. Anggi ka no? Ingna ko no na imong tupad. Ingna nahigugma ka na ko. Ingna. Sige. Kaya may ka, kahilas ko ni mo, may mag-asawa ti ka. Wala sa, nag-isip-isip na pug ka. Gugma gani, gugma yun. Ang pare, pwedeng mo ingon ninyo, I love you. Pwede sa mo ingos pare, I love you, pader. Ano ba? Oh. Ikaduha, sa langit, sa may tuwa dito, alagaray, si Kristo muunag alagad nato. Matod pa niya, kung masod mo dito sa kong gingharian, magbakos ako o mag-alagad kaninyo. Siya mo imo alagad nato. Sinanggana, ang atong waiter dito sa langit, si Kristo, kuyog nilang mahal nga Birhen Maria, mo'y tigtimpla ni mong kape, kanindot, ana. Di mo ganahan, ana. So nindota ka, no? Pero dinhi siyota, kinahanglan sang maliwat sa taniya ni Jesus o ni Maria, nga sige ra sa tag-alagad, dili ta magpaalagad. Muna lagi, sige na ko balik-balik din wa gyud suguay, ang pari ra gyud manogo. Dito ni sa impyerno ni pari sige panogo, patay ra yon. Na ako bitaw usahay kana ini human akong sugo sa Kristan, magmahay biya ko ana, pero nindot sa kay sugoon sa Kristan ano. Pero kingon ko matay ang sakristan man siguro ani mo'y malangit, ako naman tingali mo'y maimpyerno ani. Mamawi sa kuusahay, ako lang sa nag-ihatag ang kolekta. Ikatulo nga makita nato unsa toy atong tubag sa Salmo, luwasa ako o Ginoo diha sa imong makanunayong gugma. Ang ato na ding pangandoy didto no, ang pangandoyon Diyos mga tao nga gusto moadtog langit, kaluwasan. Pasabot didto, wa nay sala didto, kaluwasan. Kining pagpaningkamot nga mawa ang atong sala, mao gini ang number 1 nga misyon sa simbahan. Pananglitan ron, ang imong anak ni suyop, sala na dili. Sala dili. Kusga. Kana, may kahibaw mo. Onya, kung ang imong anak ni suyop,
Musuyop ka dili? Kusga? Okay, nindot. Masuko ka dili? Sige. May magining ma-check na to ba? Masuko ka dili? Oh, masuko ka, sala na dili? Oh, di duha na mong nakasa. Kana bantay na. Kuwang kay taana. Kuwang kay taana, lapitan. Kana bang pagluwas? Unsa man ang pagluwas, gikan sa sala ngadto sa pagkaway sala. Nya nganong magpatakod naman ang kasiyang sa. Kanang pagpangawat, sala na dili? Ikaw, mangawat ka dili? Unya og kawatan ka, masuko ka sa kawatan dili? Lain na sana, tanawa. Mayingon sa gusto na mahimo pa dir, awa na. Nagpakasa na po ka. Luwasa ang kawatan. Gamita gyapong gugma, higugmaa ang kawatan, higugmaa ang manuyupay. Kanang sugal, sala na dili? Manugal ka dili? Nya ugot doon sa imong banag sugal ang kwarta pildi pa gyud, masuko ka dili? Oh, wow na ay nagasuko. Kay matakda na po kasiyang sa daghan kay tag-ingon ana, dili ba kaluwasan ang atong tumong timan sa langit? Wa nay sala didto, ang makasasala tanan tuas impierno. Kalisod og ikaw nga wa gani manugal, dad-o na hinuon ka sa sugarol ngadto sa impierno. Imong bana mangabit, unsa man na sala na dili? Ha? Nya ikaw mangabit ka dili? Nya masuko ka niya dili? Wa na sa lain, nasuko na sagka ngabit ayaw lagi. Kaluwasan god. Mao na hinumdumi nga mao ni ang atong misyon, kaluwasan. Nganong maghigugmaay man ta aron maluwas. Oh, yaw-yaw manuon suko manon ako pa dir duda jud koy katungod nga masuko. Istoryahe. Sige, aron adto ka sa impierno, kuyog ka didto. Ana. Nya kini ni ang tanan gakinahanglan ni siya og kasuod sa Ginoo. Mao na si propeta Jeremias niingon gyud siya de, hinumdumi ko ha nga nagampo ko nimo Lord. Unsa may iyang giampo? Nga hunungon muunta ang imong kasuko kanila. Tanawa, si Jeremias nahibaw siyang giplanuhan na siyang patyon sa mga buangon. Pero unsa iyang giampo sa Ginoo? Hununga ang imong kasuko ngadto nila. Nasuko ba si Jeremias sa nagplano og daotan niya? Wa, nagampo siya gani sa Ginoo, hununga ang imong kasuko ngadto nila. Kanindot no? Ang imong bana tuas kabit nga nagluhod ka dito sa inyo Ginoo in town, tabangi taon sila nga maluwas in taon sa mga peligro. Ana ba? Hinaot unta nga di sila takbuyan og mga sakit. Magampo kas ilang kaayuhan ba? Hinaot unta Lord nga malipayon sila karon. Ana. Maayo lang tang ilang lawas kanunay. Ana ba? Imo nang iyampo. Jesus. Nay panunglo tingali nimo may ratag mga bangga Lord, may ratag mga matay, may ratag na awa na patay ka wala ka maliwat ni Jeremias. Di na nakaluwasan imong tumong ana. Ana. No na sa sige nimong ampo nga maayo ilang panglawas, nga maayo lang gid ila didto, malinga lipay lang gud sila. Oy, sunod adlaw mahibong lang ka nag-agbayay ang duha padung sa inyo. Nya diha nagapundos inyo. Anak na matog, nga imong bana adto mohigda sa kwarto sa imo iyang kabit. Ikaw adto lang ka sala. Unsa man? Okay na nimo? Ha? Kinalang okay, alagari yun. Alagari yun sila. Alagari. Nga naman, og musugod kag kasuko, perting kasaan na ka. Nya, sakto na dili. Gamito nimong tawhanon nga gugma sayop. Gamito nimo ang gugmang Diyos nun, sakto. Nga naman, matod pa ni Kristo, makainom ba mo sa kupa nga akong imnan? Unsa man ang kupa? Ang kupa sa kasakit. Ang pag-antos aron di takasa, ang pag-antos aron mo higugmatas mga makasasala, mauna ang kupa nga giinom ni Jesus. Ug maunay requirement aron makalingkod tatupad niya. Imna ang kupa sa kasakit nga akong pagaimnan. Hilom lagi mo. Manindog ta.
Mga igsuon, ang atong Ginoong Hesus nagtawag kanato sa pag-alagad o pagsaksi sa Ebanghelyo, ang Ebanghelyo sa paghigugmaay. Busa mo dangop kita kaniya sa atong panginahanglan og muingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa tibuok simbahan ug sa mga nangulo niini na mamahimo silang instrumento aron makabot ang kalinaw sa tibuok kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nagdumala sa atong nasod nga magmatinud-anon silang mopatigayon ug mopalambo sa hustisya ug kalinaw sa walay pagpinig. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanila nga nag-una kanato diha sa pagtuo, nga ila nang maangkon ang kalipayng tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Dios, sa gugma o kaluoy, patalinghugi ang among mga pag-ampo sa imong katawhan nga nagkatigob karon kay amo kining gituboy diha sa gugma o pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa among kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, sud-unga nga maruluyon ang mga gasa nga among gihalad kanimo, aron pinaagi sa atong santos nga pagbinayluay sa mga gasa, malingkawas kami sa among mga sala, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagahom sa tanan, angay ug matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon, aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason, ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluy-on ug kaayo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanan ka santos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen.
Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga naka sa mga langit, pagdaigo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunualuasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manaaw sab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan pamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Kanimo Diyos, nagahulat ako, nga musulod ka sa kasing-kasing. Wala na gayon, ako'y gipaabot, nga lain pang sama sa kayo mo. Ikaw ang bugtong nga gipaabot ko, ang gugma kong kabus, ihatag ko karon. Ayaw itugot nga ako mahilayo. Ako sa ugot nagatuo nga na
Magampo kita. O Ginoong Dios namo, itugot nga mahimong panabang alang sa among kaluwasan, kadtong imong gihimo nga pasalig sa kinabuhing dayon alang kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapo sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug gihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunual luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa pagsulod og langit, paglingkod didto. Unsa may itong buhaton, moinom lagid ta sa kupa nga pagaimnan ni Kristo. Ang pagdawat sa kasakit, ang pag-alagad o paghigugma kanunay. So atong update sa atong gipamaligya nga Hope and Opportunity slots as of yesterday, March 2, ang total nga nahalin miabot na og 535. Pakpak. Sugot dako-dako taghalin gahapon da. Hapit mo 100 kabuk atong halin. So, ang nahibilin is 4,465. So, kamong mga gustong mo palit, sa dunay budget, tag 2,000 ang slot. Sa Y budget, 40 ka expenses lang ninyo ang i-fasting, nya ang equivalent amount ana, mao'y i-remit dire, inig ka human sa Easter Sunday, kana kapalit na mo one slot mo nay atong promo nya promo ends Easter Sunday. So karon do na pay time taas pa kaing time para makahimo mo og 40 ka expenses. Fasting ra ang gamiton.
Ang ato ding Adoration Chapel karong adlaw gamiton sa atong mga igsoon nga maghimo og 2,000 Hail Marys. Na ba ro? Na ba mong taga 2,000? Kay guwa mo ato nang isirag balik. So na sila diha no. So kadtong mo gusto mo adoration kay i-expose man gyapon ang Blessed Sacrament, appeal na lang mo sa 2,000 Hail Marys, pero mao gyapon ato gihapong i-observe ang social distancing ug ang limit sa muanha diha sa sulod ha. Sige. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaaw sab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayunon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Namatay si Jesucristo sa bukid sa Kalbaryo, aron nga kita maluwas sa kasubong nga dako. Jesus maluy ka kanamo, pasayloon mo kami, ang salagidong tanamo, dili na mag-usap.